Ang Presidential Commission for the Urban Poor ug Housing and Urban Development Coordinating Council sa Rehiyon 7 mipahigayon og duha ka adlaw nga seminar or workshop sa local shelter plan ngadto sa mga miyembro sa Local Housing Board kaniadtong Pebrero 9 ug 10, 2012 dito sa function room sa Carmel's Inn and Restaurant, National Highway. Ang mga resource speakers sa maong workshop mao sila si PCUP Regional Director Chloe Manlosa Usano, HADSI Officer Elenita R. Cañete ug Architect Fernando V. Garzo, Regional Coordinator sa Rehiyon 7. Ang tumong sa maong seminar sa local shelter plan mahitungod sa mga katawhan sa syudad diin nanimuyo sa squatters area aron kini makabaton og yuta og balay para sa ilang permanenteng puy-anan. Sa pag-abot sa mga bisita dinhi sa syudad sa San Carlos, sila may courtesy call ni City Mayor Gingo Valmayor Jr. Diin sila nakikinabi sa katuyuan ini, dito mismo sa buhatan sa mayor. Sa unang adlaw sa panagtigom, ilang gihisgutan ang assessment of shelter needs nga naglakip sa basic data assumption sa mga katawhan sa tuig 2010. Population projection nga nagabasi gikan sa tuig 2011 hangtod 2020 nga gikinahanglan nga bag-ong housing unit diin husto sa backlog, population growth ug uban pa. Sa katapusang adlaw sa seminar, ang mga partisipante mipakita sa ilang workshop outputs kabahin sa ipatuman nga plano sa syudad ug uban pa. Gihatagan usab og certificate of appreciation ug tokens ang mga speakers sa maong duha ka adlaw nga seminar.